Naghaguros ng daan ang wing van dihang nagsubay sa dulhugon nga karsada sa Sitio Maaslom, Barangay Busay sa Dakbayan sa Sugbo. Upat kakinabuhi ang nakalas sa nahitabong disgrasya. Ini ang follow-up report ni Alan Domingo. Naghuaan pa og CCTV ang wing van nga nagsubay sa karsada sa wa pa mahitabo ang disgrasya. Apan sa unahang dapit sa dulhugong bahin, wa na makontrol sa driver ang sakyanan. Mato ni Michael Kupta, nakita niya nga nagikis-ikis na ang dagan sa wing van, gani ang sakay niini sa front seat miablis pultahan kay mulayat na unta apan mibalik sa pagsulod. Nakita ni Michael nga gidaro sa sakyanan ang gikasugat nining motor nga dunay tulo ka masakay, apil na ang nagmaniho og naguroy sila. Tasangit ang masakay sa motor sa puthaw nga haligi sa signage samtang ang wing van nabangga sa concrete wall. Wala gid magsirbat to. Kusog yung kaindagan ang wing banderiga ang gay kis-ikis. Daghan pa ang motor nangagi pa dong taw nga purot gyud. Dinhi sa Sitio Maaslom sa Barangay Busay, Dakbayan, Sugbo nahitabo ang aksidente sa karsada pasado alas 3 sa gahapon. Apil sa namatay ang tulo ka mga sakay sa motorsiklo. Diin matud pa napaod dinhi nining signage ang ilang lawas sinungdan nga nangagutay-gutay ang lawas sa tulo ka sakay sa motor. Samtang nakalasosab ang driver sa wing van. Adunay mga kandila og buwak daplin sa kalsada diin nakalas ang tulo ka mga sakay sa motor. Dagkutan gahapon sa mga lasais. Ay, wala na kong buwak kay. Naabtan sa Balitang Bisdak ang asawa ug ubang miyembro sa pamilya nga miadtos dapit kay gipangita ang butang sa driver sa habal-habal nga naapil. Wa na magpa-interview pa ang asawa tungod sa kasub-anan nga gibati apan nangayo og tabang ang ilang pamilya. Subo gyud nga nainani gyud siya pag ko nagdahom may naani siya kun nga unta nga tagaan sa assistant sa kaning akoan. Namatay usab sa aksidente ang driver sa wing van human mapiit sa Manibila. Naugkat ang iyang lawas sa masakop sa CCDRRMO ug gidapauntas tambalanan apan nakabsan sa kinabuhi. Naapausab sa kritikal nga himtang ang iyang pahinante. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.